mi dire. Nakabot ako dire sa liko-likaw. Liko ka ora. Liko ka ora. Liko ka on. Wala nga nga doon sa Australia. Wala. Wag yan dito ni. Taga Australia ni ka. Relate aneng dalanan ni. Oh. Katulog yun yung driver. Katulugan pa Kaya yun. challenge sa engineer sa kasado. Straight kayo. Dili man nun straight bang bisag patag dili straight. Pero patag lang siya. Dili nga nani. Nayun siya mga kurba ba. Sa straight nga dala patag nga. Ani gituloy ni tuyo ani kinani. Tulayan nanay. Naitanin pero iliko gyud siya tuyok ba dili nga nani kaliko nga. Diyos ko Lord. Linugunan ba ang Australia? Ha? Linugunan ba dito? Dili. Abot ako nang wala. Wala yung linog ito sa kaisa. Gituloy-tuloy nila. Ah, Ang taniltan. wala linog ito. Kung naman gapoy tanan sa Japan na sige nila. Nagkuhan biya dito, nag-tsunami biya sa Japan. Ba? Bago? Nauna na yung kubya ni, basta na yung mga kuhan. Ani ka, bakilid na mo bukidlon. Lang og espada, Ah. makakatuig kong kaprintis. Ayaw ka mahimong swordsmith. Atay. Ito ang rin, tanaw-tanaw lang. Ako makita nga Uy, uy, what happened? Patunga lagi ni siya. Nadaot sa tunga. Oh, na-track na nagpatunga. oh, napundaan din siya. Laka. Pumulog na ba? Ano ba? Muna na yung mong bukid nun. Trailing kaya mong dalan. Wala pa na. Wala rin. Unong. Ganun din yung engineering office wing. Mo na first. Sa pa ni? Lolo pa ni? Manghima. Oh, manghima. Manulo pa. Ano mong manghima dari. Diyan lang yun sa bukid. Oh, na yun. Ang kita bagong bukid no. Dito pikas. Mabama Tours! Oh, di ba yung Super 5 na eh. Sabi na ko itong pabama kay Brown. Super 5. Hinihin ang bus. Wala ko nagamit akong kuhan ba? DJI. Tos bag. Onas bag. DJI? Oo. Wala kay DJI na what? DJI na kuhan. Drone? Ano yun? Hold na sa kamera. DJI holder. Dengan dagat. Oo. Ano pala andam? Ako tatang andam. Ay, naarabahan niyo. Eh, bisag lihok ba? Maglihok nga ni magnagan. Ang kamera di mo lihok apil. Iyo ko siya pero lilit. Oo. Sabay ka. Sabay. Lilit manok. Oo. Ang lilit manok DJI na. Masakit sa ano nga na ang ulo sa manok kuan pundo. Lihok rin ma lihok. Oh, kanang kalawas. What a beautiful view, Bukidnon.